Gana gay. Mana mo kutsara pang bata. Mga unta. Hi, mga unta ninyo. Okay. Mga unta ninyo ay mo na mong sudan. Dawa. Kita na tong brane nga. Umba nya na protas tayo nya broccoli magsuslan-lan. Isa tadi ganahan sa broccoli, mahal kayo sa broccoli. Chat na beer, blackberry. Gan ay. Diyan na. Kuan man karon ni karon first in it first summer. Sama na ay. Sama na ay. Doy. Dibati. Kay ko na. Okay? Oh, diba? Asa ang usang kutsara? To kili daw. Baka bus kutsara na. Ha? Ada sa bus kutsara. Tinidor na. Aw. Siyempre, kita mo tao. Oh, dia bukas. Hangin manggol. Among balon nga bugas og iso sila pen mura man iko ano ay. Ring house nagikan sa kuan. Why hugas kamo to. Ah. Ikaw tin. Okay. Be ako butang be. Tabang ay, wa mo tagasin? Wala ba tani kasi? Ah, mura man ingkit-ingkit ni kulot. Hi, lot. Duli pa dai ni di ay. Pagisig pagitaon ha. Iuli lang kay mo. Kudu ko. Kailangan mantika. Ata dili. Ha? Dili ko kana mantika. Ikaw na rice. Amat. Dili. Ano na lang ato? Salamat ka ayo. Dalang nato ni. Wala bitaw na asin. Amazon na. Na may umba. Mura tag ingat. Tamis mo ngayon na humba. Tamis lagi. Yun doon tagi ka nang magpalit tag sa isyan katong kuan ba toyo. Dato puti. Mga unta niya. Kita na gud niya. Dili man na live oy binsir. Na Pang-vlog. ikaw bigla nagluto ani. Pagay diha. Kita mga kuan ani, nagmaglod. Maabot ang mga 5 minutes. Para ka live. What? Kuan siya. Ano di asin? Pwede na ko lang ano? Palubag mo yung tubigan ni. Ato na abri ng kudan be kay bisig mo. Pura abri lami. Pas. Pura mahupas ni. Ha, din na. Pura mahupas ba? Bawa tubig. Dili ko muna sa yung anak pero. Woo! At last. Habis 2 kilometro binaklaya 5. Nagduha na to joy. Daog ito man ito dyan. Mbak na yun. Pag kita repeat ko ng daog lagi. Magdigo dagat ba tao? Ha? Dagat ba? Ito ba? May nagug dagat. Ah. Sa atong broccoli, sagol. Mahal kayo tad. Balik siya, mahal kayo. Mahal mo na mo. Social magnay bukuli. Tapsoy na dyan. Ano? Hindi, maluyat na. Sila gudit. Dahil pa. Ano na dahil? Dahil alas yung Bakit yan? Lugat doon yan kung bakit daw. Mga ako bakit daw. Ang tingin. Ito di ano? Ang bakit di ba? Dito siya. Sama dito ni siya ano? Ano mga dahil ka sabi sa o. Magsasada Ano na. nang tayo kung usay ato ay. Yeah. Wag. Dumin na sa ang dumi. Kaon dira. Bye bye. Unsay bayang kaon. Ano ka ba? Wala ko pinakoy. Ano ba? Susay na ko nga sa niya. Dagan ka tunga pa to. Kapot. Tawag na to. Ah, na po. Dai ko. Ang kami ako ako.
Tingko ganyan, ganyan. Tingko niya, pan kasi kasi. Dahil sa bintana anak ko nang ako ba. Wala yan, utang. Sinaw ko siya, hiling ko niya. Tagaan ako sa tisyo katong para pagtanga iba. Na, hindi to ba yung pante, ha? Patanit ka. Ito yung kami. Kasi kasi ano, tisyo ako ano dito sa amin. Ay lang na sa tulad. Bintana. Ya, kulipot kita kan. Terus siguro ka na. Hindi ako suko, ay ako pala. Ako siguro. Uy, bato ba? Ano ba? Ay, extra time naman ba? Ron naman na kasi dito. Ay, ba okay naman, okay naman dito lang sa amin. Kaya gusto naman dai, hindi ba na. Dai ako tingin sa okay na kita lang sa PR. Ay, kasi naman Windows. Dai ba? Pero may bagal. Si Settle Release, una tayo amo, mga kontak ko na tayo amo sa una. Ay, hindi na. Windows na. Kapit na kaduha ko. Hindi pa makababa pa sa mga gusto. Ay, may yuan do ano. Yung gusto. Hindi na. Ay, do dala. Eh, para siya mo, ang sana. Hindi yan. Kapag una pa yung working. May working sa amin niya. Okay, sa to. Hindi na. Nahito may ang mata. Aha. Dili ako pe. Ay, hindi ako working. Kung ipasalam siguro yung pagpapel. Yung pagpapel. Ya. Pas lang. Wala ko ba kay? Picture nila talo. Cellphone mga agan. Ikaw cellphone diri na. Be, ang cellphone aki sa mo. Mira, mo selfie. Dito man ang cellphone no. Dito tin ang cellphone na itong to sa. Ah. Kaya mo yan. Kaya mo yan, huwag kang matakot. Kaysa kay. Pagbuhat sa Nagibrahan ng mga maruko yun. Ibrahan ng mga busog. Kapihan niya akong braha. Klaro kita no? Pilde gani ko ani. Hindi gani ko sa iyo po sinaw tintin. Manglinti ko na sunahan. Manglinti ko sunahan. Naggang na isda. Daga baka isda akong masigop ani. Kailangan ako masigop pa ng isda tre. Linti ko water ang panglinti. May dagat din rin dapita. Ay, may dagat din. Gal, okay dagat din ba eh. Tagay-tagay pala BBR.